limot mo ito, planong karaan ma. Nabag-o mo ko. Bag-o yung plano ron. Sunog sa tagbilaran, ang kalayo na ko'y maoy na ingnan. Tak na sa alas 5, may buylog katong kalayo. Mga bumbiro ng patakagdagan, ang uban nagkabuang. Ang uban ng giguyod kaliro, kaysa karsada usog na kaayo. Usog na kaayo, ang buylo sa maong kalayo. Maoy gikadangpan, ang ospital nga girombo. Bantay kamo mga masakiton, kay kamo nasab sunod-sunogon. Masakiton nagakuros-kuros, ang uban ng gitaban og dextro. Masakiton nang gikurog, ang uban gipangtugnaw. Kaysa kalayo sila mahadlok, kay layo ra kuno kaayo. Pag-abot na yun sa kayo, ang uban nga masakiton. Ang mga pasyente na ngambak, kay daghan pa yun ang gihoban. Doktor nag-inoktok, ni doon sa pasyente o gibokbok. Ang uban naghuhiranok, nagpaabot ng tiwasag loo. Mga ubang masakiton ang gipinaw, kay nadaot sa tiktik ni lugaw. Pag-aksyon sa ginhawag kabugto, ang utot maoy na ni maho. Sulong mga purinarya, kay ang minatay kuhaan og impilya. Kay matod bastad iya, ligoon na lang og bindita. Ang minatay sunuban og banlon, kay isa kay napunuhay sa porlon. Ang minatay kalit lang tiyangon, kay daghan pa siya og bayronon. Ang minatay kalit lang nabuhi, kay nakalimot pagpangihi. Susinita.